Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis o katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligong, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nakita namo ni Crisula. Miaso ang kalawasan ni Serafim samtang nagpangilat og midugdog. Wa na makaanto si Crisula og mipalayo. May nahitabo na usab di ay nga pagbuot sa langit. Mura nagmabuang ang akong anak tungod sa iyang nakita. Ug unya miabot si Constantine nga nagsapnay na sab ni Serafim. Matud pa ni Constantine, hingpit na nga gipasaylo si Serafim o gidawat na siyag balik sa labaong makagagahom. Mihilak si Crisula tungod kay nakita na gyud namo mismo si Constantine nga nagpakita sa iyang pagkaanghel. Unya, inanay na sab namong nakita ang kausaban sa kinaiyahan. Inanay nawa ang adlaw ug morag moilog ang kangit-ngit samtang nagpangilat ug midugdog. Didto sabdi ay sinimutangan nila ni Lucerom, giandam na nila ang litag alang kang Serafim. Anam-anam na! Nagsingabot na ang panagtako sa pagpugong o pagsanta aron di gid magduma nagtagda sa bukanayag ka. Ipahimuta man ninyo ang giandan matuglit-ag alang kang Serafim. Kinahanglang katagan o maanindog kapag abi-abi ang pagduol unya ni Serafim sa gitaganan akong litag kaniya. Ipaayog yun nila og abi-abi sa Serafim.
Lihok na, Jetro. Unsa may mong gihangan-hangan sa langit? Ang dili na masabot sa kinayan. Ayaw na kahibong sa imo makita matagkaroon ko niya ng kalibutan. Anam-anam na ganin pasidaan nga muabot ang panahon sa paghari ni Satanas. Di gud maguman ang kitagna sa panayag nga maghari sa kalibutan o sa langit, mao ang nati nga karnero. Lihok na, Jetro. Anto na ko si Rob. Kung napakyas kami kaniadto, ang panihigayon na dili na. Mudaog na ang katapusang baraha ni Lucifer. Unsay mong tanaw, Jetro? Angayan kay mong tanahon. Balaan kay kamong tanahon. Kutob sa imong masugatan mo amin sa inyong mga kamot. Bisan si Serafim muhawak sa inyong mga kamot. Ihatod ko na kamo sa dapit nga mao'y atuan ni Serafim. Larga! Tuwara sila sa Jetro. Huwaton ko din iyang mga tao. Siguradong dili mahibawaan ni Serafim nga usa ka litag ang giandam na mo niya. Papa Nazario, wala kita'y napating mga tingog sa mga langgam. May lain ko na matigdan sa ato mga kayupan. Muras lang may nasaptan. Tanaway na mga dagway. Tutukig maayo. Murag na bala ka sila. Murag nahadlok. Nagsige sila ilingi sa palibot. Huwag nila ka na sa gilawag ni Constantine para nila. Nawaan sa pang pagsigig pangilat ug ang pagdagdog. Apa nagpabilin ang daw. At panganod nga murag mulikop tingali kinig tabon sa kalibutan. Murag way hangin. Dili na kin masabot ang kinaiyahan. Papa Nazario, si Constantine. May mong bagmusunan mo paliho. Oo, Constantine. Dali, Crisola. Maglakaw mi si Serafim. Makahimo na ba siya sa paglihok? Makahimo na, Crisola. Nagkupog pa siya sa pagkanghapol. Ug mukalit lang siya kurog. Constantine, nahibaw na kami kung unsa ka o unsa usab si Serafim. Tugod din yung duha ni Serafim. Mito nagayod kami nga adunay katarong og dunay daotan. Nahibaw kami og mituo kami nga kamo ang naa sa katarong. Apan kung biyaan mininyo dinhi, dili ka mo banos ang mga daotan. Manglakaw mo si Serafim? O kung dili magit kapungan mo baros sila mga daotan? O sa mailang tay mailahan? Gisugda na ang pinatikay sa mga agtang. Unsay buot mong ipasabot nga nagsugod na ang pinatikay sa mga agtang? Bulahan ka to nag-andam og nanuki-duki sa kamatuuran. Kay maila ang kaluwasan. Iya sa mga panuway ang mga patik sa agtang. Silbing timailan na sila mga sakop sa impyerno.
Inanay ang kausaban ngadto sa grabe ug mangilngig nga kalisod tungod sa dili masabot nga krisis sa kalibutan. Mahawa sa grabing kalisod ang may patik sa ilang mga agtang. Kay iya naman sila ni Lucifer. Busa kinsa kaninyo ang may daunggan paminaw. Kung may mga mata ka mo palihog og basa, giyapod-apod ang balaang basahon aron inyong masabtan ang unang kasaysayan ngadto na sa katapusang kasaysayan, sa tanang kasaysayan nga mao ang gipadayag. Tungod kay panahon na nga maminaw kamo ug makasabot sa gipasabot sa labawng makagagahom. Ti mailhan sa ilang mga agtang. Ang patik sa ilang mga agtang mo'y mailhan nga sila iya na ni Lucifer. Apan unsa may among ikasukol sa mga daotang. Papa Nazario, ilibot ang iyong pananaw din isod sa bahay. Oh, Gituyo ko na og pintal sa mga bongbong dinhi sa sud sa inyong bahay. Serafim, Serafim? Serafim, Ubanan kita sa Ginoong Diyos. Nag-unon kita sa tinuod nga lapawng magkagagahom. adto na mi si Serafim. Gamito na mong inyong sakyanan, Igorosaryo. Tara, Serafim. Masali kita sa Ginoong Diyos. Sa way kausaban ko tapos ang pagsalig sa Ginoong Diyos. Tuwa na sila, Papa Nazario. Tanawang gipintal o gisuwat ni Constantine sa mga bongbong. gipatungan ang cross sa simbolo sa Alpha ug Omega. Krus ug simbolo sa Alpha ug Omega. Dili na kinahanglan nga sultihan ko pa ikaw. Kung kinsa ug unsa siya, nga mao'y nagsuwat ni Ana. Papa Nazario, Niya nagyudi ay. Nagpakita na ang mga demonyo sa impyerno ug ang mga anghel nga magbalantay sa langit. Niya na di ay sila sa kalibutan. apan si Serafim. Kinsa ug unsa si Serafim? Matud pa niya nako. Usa siya ka impyernohanon kaniadto. Apan karon, kauban niya ang tagalangit. Unsa may ipasabot? Doon na ang katapusan sa kalibutan. Unsa may akong ikatubag kanimo, Crisula. Nakita na nato ang mga kausaban sa panahon o kinaiyahan sa kalibutan. Lakip ang bagang katawhan. Wa na muila ug musimba sa magbubuhat sa langit ug yuta. Mikatap ang mga kasalanan. Buot na kining mutabon sa tibuok kalibutan. Crisula. Papa Nazario. Manaog ta. Kamong mga binindinin mo'y magbantay sa palibot. Aristol! Panguloy! Kamu mga pari, kuyog na ko.
Mingaw ug malinaw ng dako ug karaang katedral dinhi sa gawas. Hayan nagampo ang mga tinugyanan sa relihiyong Katoliko tungod sa ngilad nga timailan nga ilang naobserbahan sa kalibutan. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Into ad altare Dei. Amanyon sila kanan! Pagtong sila kanan! Taguin ninyo ito ng mga patay. Limpihoy na ninyo. Dali! Kamo mga pare. Tarunga ka na inyong isulob. Huwag ka nang inyong panago ay kinanglan. Pare, yung mong tanaon kay si tinuod ng mga pare. Magluhod ang tanan na tubangan sa altar. Aron inigsud ni Serafim dinis karaang katedral. Magtuo siya nga kamuntanan. Tinuod nga mga pari o mga madre. Kung masoda siya dinhi, sirandayon ang puwerta mayor sa katedral. Aron dili na siya makaiskabaw siya kamatayon. Di nakita sa kinapusuran sa syudad, Serafim. Misamot kadum ang palibot kay napapili ng itom nga panganod ug maabot na sa pangkangit. Wa mo pa ako suktihi kung siya itong tuyo din ni Mikailo. Ang labing karaang katedral mo ituyo na to din ni Serafim. Usay tuyo na to sa karaang katedral. May tinubdan sa tiilan sa linalik nga dakong krusipyo sa luyong bahin sa altar. Dili ka sa karang tinubdan. Ang tanang parokya sa simbahang Katoliko, ana magkuha og tubig sa maong tinubdan. Tungod kay usa kini kasanta agwa. Balaan nga tubig nga nagtubod sa tiilan sa dakong krusipyo. Ang maong tubig sama gayud sa tubig nga gipukpok ni Moises sa iyang sungkod didto sa kabukiran. Nagiasoy sa una o karaang pasahon sa pagbiya kung Exodo. Unsa maday ka mahinudanon ng maong baraang tubig? Mao kini ang usa sa libing ligong hinagiban ngay kasukol sa umaabot nga gubat patok sa mga impiernohanon. Ang umaabot nga gubat sa ipadayag. Pain man ang katedral. Doon lang kita, Serafim. Doon lang kita sa maong katedral.
May nakita ka na ba sa gawas, Aristol? May sakiran niya. Nagpaingon din sa katsintral. Ustikan ka. Duha ka buhok sakay. Duha ka lalaki. Ang usa, taas buhok mga ason sa manako ang sentro. Si Serafim na ka na. Niya na ang atong patsunon! Apan, kinsay ang kuyog. Kinsay ang kuyog. Mga dam, magkanon! Ingon di ni adto ang mahitabo sa lakaw nila ni Serafim. Magsangka ang iya sa impierno, batok sa iya sa langit. Mahitabo gyud ang gusto ni Satanas. Dili niya papahuwayon si Serafim. Dili magmalinawon si Serafim. Nun ninyo palihog ang ubang pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquila Session, og laing dalit kaniyo sa Super Radio Production Center.